So today's video, magluto ta og karne atong hugasan da ng karne. Maghugas atong butangan og asin. Black pepper. So ay na mo katingala nga nung tulo ra kabuk na akong giluto kay ang mukhaan ani ako ra og ang ako ang ugangan nga bayi. And now turmeric powder. Human ni mo butang sa mga ingredients, i-leave na mo 10 minutes para mo absorb. So while nagpaabot ta, maghugas ta og potato kay atong sagulan og potato ang ato ang karne. So maghugas, panitan na tugtag sa tagsa. Humagpanit, hugasid utro. Laro na ninyo og hugasan ninyo utro. Ako kung hugasan utro kay nahugaw man. Humaghugas, imua siyang tungaon pag-slice. So, December gyapon ang ingredients, butangan nimo og asin, black pepper, ug turmeric powder. So, ready na ang duha ka putahe. Ato na ni siyang i-prepare ang fan. Butangan nimo og oil. Spread the oil gamit ang brush. So, okay na. Ito nang ibutang ang karne. Human sa karne ang potato. So mao na ni ang ato ang recipe karon. So atong isit ang oven. Sitda kainiton. Ibutang nato siya og 250 ang kainiton. Dayon atong isit ang time 30 minutes. So okay na ato nang isulod, magpaabot na lang ta hantod maluto. So this is it. Naluto na ang ato ang karne o ato ang potato barbecue. So mo ni akong panihapon karon na ay bread, rice with carrots. Nagiluto ni Mother. Thank you for watching. Bye-bye.